Ang atong katilingban karon nagpromotar sa kultura sa paglipay sa kaugalingon ug moral relativism. Buhat sa bisag unsay makalipay kanimo kay way labot ang Ginoo ug relihiyon sa atong katilingban ug orden nga politikanhon. Ipabilin ang Dios sa simbahan ug sa altar kay wala siya'y lugar o luna sa atong modernong panahon. Secularism. Suwayi og tilaw ang tanan aron wala kay mahayan. Hedonism. Lipaya imong kaugalingon pinaagi sa pag-angkon sa tanang butang nga gipangandoy nimo sa kinabuhi. Materialism. Ang atong katilingban gihimaya niining maong bag-ong Santisima Trinidad, hedonismo, materialismo ug sekularismo. Maayong adlaw, kini si Father Linad Castrenz Garces, kasamtangang na-assign sa Akademya de San Miguel Arcangel, Argao, Cebu. Ania na usab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Ang unang pagbasa, usa ka showdown, tali sa Dios ni Elias ug sa Dios nga si Baal ug sa iyang mga pari. Makita nato nga ang pagpakitang gilas sa atong Ginoo atubangan sa mga Israelita aron pagpahinumdom kanila nga sila gitawag og piniling katawhan sa Dios. Kadtong maong Dios nga naghatag nila sa ilang nasod og nagbugto sa talikala sa kaulipnan sa paraon sa Ehipto. It was not an empty show of vanity and spite by God against the idolaters of Baal. Rather, sumala pa sa Ebanghelyo, usa kini kapahinumdom nga tataw kaayo sa kagamhanan sa Dios ug sa iyang kagustuhan nga ang iyang hinigugmang katawhan dili mahisalaag ug mahatumpawak sa kaalautan tungod sa ilang pagsalig o pag-ampo sa mini nga Dios. The gospel injunction of Christ as the fulfillment of the law, prophesied in the Old Testament, is a call for all of us aron kita mahigmata sa kamatuoran nga adunay mga Dios hangtod karon dinhi sa atong katilingban. Wala ako naghisgot sa mga kulto og mga appointed sons of God, kay tataw man kaayo nga mini ni sila. Ako naghisgot sa atong kaugalingon, a self-centered and self-referential society that extols the self above everything else. Ang atong katilingban karon nagpromotar sa kultura sa paglipay sa kaugalingon og moral relativism. Buhat sa bisag unsay makalipay kanimo kay way labot ang Ginoo ug relihiyon sa atong katilingban ug orden nga politikanhon. Ipabilin ang Dios sa simbahan ug sa altar kay wala siya'y lugar o luna sa atong modernong panahon. Secularism. Suwayi og tilaw ang tanan aron wala kay mahayan. Hedonism. Lipaya imong kaugalingon pinaagi sa pag-angkon sa tanang butang nga gipangandoy nimo sa kinabuhi. Materialism. Ang atong katilingban gihimaya niining maong bag-ong Santisima Trinidad, hedonismo, materialismo ug sekularismo. Ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga anaay luna ang Ginoo sa katilingban. Dili lamang luna, kundili sentro nga posisyon ug pundasyon sa katilingban. Si Kristo mao ang katumanan ug kahingpitan sa tibuok katilingbang tawhanon, to obey Christ's commandment and submit ourselves to the will of God as expressed and transmitted to us through the Church's magisterium.
is not an option among many other equally acceptable options. Rather, it is the singular right thing to do and the singular right path to follow. Dili nato duhwaton nga diha nas panagbulag sa atong lawas ug kalag nga masayra nato ang kamatuoran nga hagbay rang gipamulong ni Kristo ug hagbay rang gitudlo sa simbahan. Si Kristo nga mao ang kahingpitan sa balaod sa Dios, nagpadayag sa tataw og sakto nga dalan nga angay natong subayon. Sa mga kita dili ganahan madakpan o mapriso ning kalibutan, dili nato uhaton nga iladlad pa sa Ginoo at tubangan kanato diha sa punto sa kamatayon ang atong mga kalapasan sa iyang balaod ug pagpasipala siyang kabubuton. Kay ang hustisya ug hukom sa Dios dili mapakyas ug pinal na. Ang atong sentensya, dawaton nato sa kamatayon, hingpit na. Gihatagan na kita sa tanan, diha sa sakramento, o giya diha sa magisterium sa simbahan. Ang dalan nga buot ipasubay sa Dios kanato, klaro na, dili kini misteryo, gipadayag na kini, gilatid na, ug tataw na. Ug mahisalaag pa kita, dili na ni kakulangan sa Dios, kundili tungod na kini sa atong pagkamasupilon ug pagkagahig ulo.